Nya karon na hibalik. Guol ka ayo. Biyernes Santo ka ignaw. Ano man? Ha? Gibalibaran ko la. Wa pa ko sa nang hire. Oh, oo ba? Muna'y pag-iinon si ining list. Better luck next time. Eh, sagdi lang good. Paunsa ka ba? Basin pa dahil sa sunod nilang hiring, madawat ka na. Ayaw lang kaguol. Bitaw, Lola no? Bisag sa akong pagpangarga. Mabuhi magyapon ta. Di ba? Ay, kaguol naman nimo. Total, naman sa'yo mo donate na itong mga pagkaon. Ang tag-iya sa kapilya, si nanay ni mo Lydia, patawgon magyug kanyag nanay. Muhatod, masab na siya na itong pagkaon. Nya, naakaging imong amigo, si Ken. Mabuto mo lang naghalit din eh, muhatod din ang pagkaon. Ay, saan ginagwa tayo kwarta? Makakaon lang gihapon ta, kaya namin dagang naluoy na to. Mas maayong ginang natay kwarta, Lola. Aron makahimo ta sa papangita ni Lia. O makasusi po ta sa provincial jail kung unsay kahimtang ni Papa. Bitaw dong, no? Kumusta na karon si Santi sa prison? Minghadap ikong Papa la. Pero sa o matapagbisita. Wa na tay kwarta. Dan, walang tani mo pabalibarin linggo eh. Ay, Darl. Wa pa ko mang-hire og mga tao sa kang KTV, no? Nagkinang magkataon ng trabaho. Dito na unta sa itong faktory sa sabon. Kaya nagkinang na kong trabahante. Wa ka man magsulti. Balibaran ko hinuon. Sagdi lang, kung manawag og usab, pangutanon nako siya kung musod ba siya ng matangas sa trabaho. Ano, unsa man na siya? Profesional nga magpili magtrabaho? Oh, di man tingali. Sa ko nakita niya, burag. Batanon pa man. Batanon pa gyud. Gwapuhon ra ba? Di lang kaya siya disente nga manamit. Kung makikita ni mo, ato na pasudlon sa faktory sa sabon. Kailan na. Makatabang ta. Usa na ta akong linses Ginoo ka na to. Makatabang ta. Taon kinahanglan trabaho. O sige lang, kaya magsusi ko sa itong faktory. Hi, Alfon. Pahuway lang ko noona. Total to, ito si Kim Kim. Kasaligan man siya sa imong mga tao, di ba? Ay bisitahon ko lang, magsusi ko kung nakakupap ba sila sa mga orders. Oh, ang sagod ni. Paduong ganina ka nanay Lydia niya. Sayag ignaw. Nya karon na hibalik. Guol ka ayo. Biyernes Santo ka ignaw. Ano man? Ha? Gibalibaran ko la. Wa pa ko sa nang hire. Oh, oo ba? Muna'y pag-iinon si ining list. Better luck next time. Eh, sagdi lang good. Paunsa ka ba? Basin pa dahil sa sunod nilang hiring, madawat ka na. Ayaw lang kaguol. Bitaw, Lola no? Bisag sa akong pagpangarga. Mabuhi magyapon ta. Di ba? Ay, kaguol naman nimo. Total, naman sa'yo mo donate na itong mga pagkaon. Ang tag-iya sa kapilya, si nanay ni mo Lydia, patawgon magyug kanyag nanay. Muhatod, masab na siya na itong pagkaon. Nya, naakaging imong amigo, si Ken. Mabuto mo lang naghalit din eh, muhatod din ang pagkaon. Ay, saan ginagwa tayo kwarta? Makakaon lang gihapon ta, kaya namin dagang naluoy na to. Mas maayong ginang natay kwarta, Lola. Aron makahimo ta sa papangita ni Lia. Aron makasusi po ta sa provincial jail kung unsay kahimtang ni Papa. Bitaw dong, no? Kumusta na karon si Santi sa prison? Minghadap ikong Papa la.
Pero sa o matapagbisita, wala na tayo kwarta. Hi, tita. Iha! Ikaw na usa? Huwag mo magkuyog si Ramil? Oh, wa pa din siya mauli. Wa naman sa university ang iyang wheels. Mao ba? Abi kong nagkuyog mo. Abi ni mo, tita, milagro na kahito nga nagkakuyog mi ni Ramil. I felt like heaven nga nakasakay ko sa iyang auto ug siya pa gid ang nag-drive. Sige lang, iha. Paduol ka lang kay pirmi kang Ramil. Karon nga wa na si Leia sa iyang kinabuhi. Imo na kinahigayon na. Excuse una, tita ha, mag-ilis ko. Okay. Kalimot kayo ang uniform. Go ahead. Excuse. Darn, Oh, nag-inis malagi ka. muad to lagi ko sa factory. Ayaw ko kabalat. Ay ba, biyakan pila na ko kadlaw nga nagpunay grigid sa kama. Kanya mas mo sabuti akong sakit kung ako ng panggaon. Unsa panggaon ba? Ayaw kalimot, hana na nimo sa kita, Alfon. Angay nga imong dublihon ang imong pag-amping. Timan usaray atong kinabuhi. Ay kalimutan na. Dahil, dili pabawiyon sa Diyos kining akong hinuwamang kinabuhi. Di ba ako ni anak? Sige, I'll go ahead na. Okay. Bye. Bye. Yes, oh. Thank you, Yans. Di na gyud kakapugngan. Inig panghatag sa atong mga grado. Mauli na gyud ka sa inyong probinsya. Oh, Judy. Karon pa lang gani, Yads. Gibati na kog kamingaw nimo. Maumsab na akong gibati, Judy. Karon pa lang gani. Giningawan ka, ayoko nimo. Mausab na gibati ko, Judy. Karon pa lang gani. Gimingaw na kaayo ko nimo. Yads. Bisitahon ba yagid ko nimo sa probinsya, Yads, ha? Oh, Yads, promise. At tuon pa gyud ka sa inyong probinsya. Katong address nga imong gihatag nako, dili gyud to nako uwadon. Yads, si Ramil. Dili ba lang nimo pahibawon? Dili lang ka mananghid niya? Dili na, Yads. Naputol na ang kalambigitan ng sa usag-usag. The same things as before. So let's not bring the past up anymore. Honey, let's start Pero magpabiling paghihapon ang akong gugma niya. Samtang padayon pang magpitik ang akong kasing-kasing. Ay, emotional kay kaong. Atong pabugnaw. Wala hilakay ha? O, cheers! How can you be mad if you don't remember? Oh, well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the I'm giving it my best. Is nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. Dong, Hesitate Dong, Dong, no more. ay, Cannot nagpirnisan to man. Way kalipay kay way kaligo. Ay, balik. Way kalipay pero siging kaligo. Pagkatuloy. Ay, sa higit.
Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved. Nga tay mahims, gidid makon ni Dong Ramil. Wa tay mahims. Di ka man magkapit-hapit. Nauna mo nauli ni mo si Pauline? Dili parehas ang among off sa klase ni Pauline. Mas nauna ka, pero unang miabot din ni si Pauline. Wa naman ko nang imong sakyanan dito sa university. Sa parking lot, wa na. Gigapoy ko, mami. May mo bang musud ko sa akong kwarto? Ramil, paminaw ha. Karon nga ni anang mupuyo si Pauline din sa ato. Please, be civil to her. Karong enrollment, bisag lain-lain ang inyong kurso, kinahanglang parehas ang inyong schedule. Aron magdungan mo pagpaingon o pagpauli din sa bahay. At least man lang, malibre ang iyang pamiliti. Ramil, makatabang ka niya, dako ng indulhensya sa Ginoo. Hisabtan ba ko nimo? Ha, iho? Excuse me, ma'am. Thanks, tita. Nakadungog ko sa inyo panagsulti ni Ramil. Murag, doon na na'y kamay kahayag. Murag dili na madugay iha. Bahog ng pagpati ni Ramil nga naimo. Magdilang anghel kasama na tita Carmen. Sana nga. Okay, mag-coffee na lang kata sa komedor. Okay, let's go! Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan.